Karon maghimo kog gamay nga kahon nga taguanan og mga handumanan na pwede pud gamiton na bag na mura kon og Louis Vuitton ba. Na, wa jud ga timing akong ba. Pasensya na. Lisod ba ya mag-record ay? Kaya tayo mo anyway. Matay. Naputol-putol na nako ning mga kahoy nga gikan sa paleta or tarima. So karon nag-sander nako using sanding disk na 120 grit. Unya lihaan pud nako ni sa mas pino na sandpaper o liha na 240 grit. So liha pa. Liha pa jud, liha pa more. Dukahiya ba dahi aning apart. Sige lang, mahuman ra lagi na. Unya, karon mag wood stain ako gamit ang Boysen Walnut na wood stain kay maura jud ni kasagaran available diri sa among lugar. Agoy lain, pero kani mas barato ni siya kaysa nakita na akong line. Pagkaugaan yung wood stain, ako na ning i-glue up aron makabuo kog duha ka boards. Sa pag-glue ani, unahon ako ning natural color na kahoy, tapos ang kaning wood stain, then natural color na pud. Duha ni ka sets para makabuo pud kog duha ka boards. Kung ganahan mo aning mga trip, ayaw po mo kalimot ang subscribe, unya, hit the notification bell, tapos click all. Kung pwede ra po mo mo like, kung di po mo ganahan, pwede ra sad mo mo thumbs down, aron kabaw ko. Kibaw ko nga di mo ganahan. Kay ugin ana, ngita ko bala interada. Pwede po mo mo suggest kung unsay gusto ninyo makita na next project. Kay if kaya nako unya kaya pud sa budget tapos gamit pud, why not, gora. Uga na magtinanggalay na tag clamp kani diri na ron. Wa na ko kabaw ang si iingon. Basta, putlo na ko nag-usab, gamit na kong miter saw, akong return to 45 degrees kay para makuha na ko ang pattern na chevron. Balik-balik lang ni siyag putol, hantod mahurot ang board. Nagbutang na kong improvised top block, so dali lang ni siya. Balik-balik lang yung cut. Isampak lang dyan ni mo ang kahoy sa top block. Tapos make sure na nakasandig po siya tarong sa fence by tawag ani sa miter saw. Isumpay na ko ni balik, ginabaliktad na ko every other piece para maporma na ko ang chevron pattern. Kuwangan dyan niya akong clamp. Actually, dapat na apan clamp, kahoy tapos clamp sa ibabaw para tuliid dyan siya. Ug even po iyang surface. Tanggalo na ko ni mga tunok-tunok ani. Tunok-tunok. Huwag ka balon sang term. So, mauto akong gimarkan. Mauto ilahanan kung asa mo agi ang circular saw. Manuyop sa kog abog ha, di na makaya, abog na jud kayo.
sa mga beginners pa jud, di pa pamilyar sa mga tools, maunin siya yung circular saw ginagamit sa mga straight cuts. Kaning ako murag low end na line ni sa makita kay di man kayo ni siya mahal pang DIY jud, pero di ko sure pod ha. Correct me if I'm wrong lang if kahibaw mo. Just comment. Napalit na ko ni online siguro mga 3,000 kung tama ba akong pagkahinomdom. Makita MT series ni. Sabahan jud uwi ako mga anakins. Ipaagin ako sa table saw kay dili to accurate akong pagkasukod. Mata-mata to. Kaning duha ka gagmay para ni sa kilid niya. Ayay, kanina po. Kani, wadjud ko kahibawon sa Bisayaan eh. Basta butangan ako siyang murag kanal sa kilid. Rabbit or rebate ang tawag ana. Walang jugo kahibaw na sa Bisaya. Basta mo siyang kanal o ribete o tanggalan siya gamay diya sa kilid o kana. Tanawa na lang. Pati ning gagmay na pieces na para sa kilid mausad akong buhaton. So tanawa na lang ninyo diya sa video. Kaya mas masabtan siya kaysa akong translation. Or sa akong, ano sabi tawag ani? Voice over. Kanipod siya nga piece, akong isumpay ani na board kay na short ko kay di mata-mata ramanggo na ko ni pagsugod wa na ko gisukod mao na. Unya liha gamay para malimpyo pod gamay tapos assemble na. Tan-aw lang sa jud mo ha. Ayaw lang sa mugbalhin. Hapit na lagi ni gamay ang antos na lang. Gamayin kahilom kay nag-concentrate si ati. Puro managid siyang box na paday ko'y nabilin na wala na stain. Ako nang ikat ang box. So ang dako nga part ani, mauna ang iyang main body. Tapos ang gamay, mao iyang taklog. Actually, after ani nga process, gikat pa jud na ko ni siyang usap kay namali ko sa sukod. Kay giapil mang guna ko ni contest. Unya, nagpinanga ko. Wa na ko gibasa ang criteria na adi ay dimension na ay maximum, minimum niya ni sobra man ko so akong gi-adjust ang iyang height. Kanina part ginaround lang nako ang edges sa taklob gamit ang palm router. Akong gi-stain ang bottom na part pati ang taklob with pareha gihapon na stain katong walnut stain. Tapos akong gigamit na finish ani is Danish oil kana. Ikasaba ba sa mga anak sa pikas room oi. Tapos ang hardware ani gikan lang po sa akong daan nga bag na gisi-gisi. May nalang napusulan pa. So ako ning itaod using or gamit ang screw bolt ba tawag na? Ika na siya o pwede man dahil siya ikuan. Phillips screw.
Tapos ilock siya with this nut ba na? Na magdungag pa ko diyan sa pakaskambol screw bolt ba na siya eh? Tambagi lang dyan ko ninyo ha o di mawa kong ipanggamit na term. So sa pikas na pod, katawanan kayo ni siya, kaya akong ipalit nga kaning bolt, dili pareha og head, kay katugani na diba pwede siya, na siya slot para sa Phillips screwdriver, kaniwala, wrench lang yun siya. So, sige lang, wala mo kailang imagamit, karun, sa karun, maulang saan na, siguro in the future, kakita ko lain, ako lang alis dan. Oop, halingaw ko ani. Tip toyo, ikot-ikot. Okay. Kaning hinges din higitaod na ako ni ganina. Pero perte yun na kung limutawa na ako ng kuag video. Pero gitaod lang na with screws. Kaning metal accessory, gikan gihapon niya atong bag na ako na gisi. Same ra sa ikuhaan ako aning uban na accessories. Mao ni akong gamito na glue pagtaod aning metal accessory, plastic steel epoxy. Okay, asok. Unya akong tabunan ning sulod sa taklob o kaning material mura ra siyag suede na paper, murag felt paper siguro itawag ani. Unya kanina sad synthetic leather pud ni siya. Gikan gihapon ni atong gisi-gisi nga bag, mao ni akong gamito na aron ma-close ang box. Hapit na jud ni mahuman. Hapit na jud. Humana na lang jud ninyo ha. Puslan man. Inani sa paglock kana isulod tapos na siya'y metal na pwede ma-open kana. Kana siya pwede na siya'y open. And then isulod tapos close. Naapod ko aning metal na chain, gold chain, charot, fake gold. Plus nakapalit pod ko aning leather strap, muna akong itaod. Tantanana! So, mauna ni siya ang ang finished product. Ay, English lagi to. Nakalimut ko. Sa gani ang finished. Sa Bisaya, human. So, human produkto. Bakikaw. Mahuman na dyan ta. So, this is my convertible keepsake box luxury bag. Nangayo na po ko sa inyong suporta. Please like and subscribe to my channel. Also, comment kung unsa ang inyong gusto nga next project nako. Thank you, kaayo!